Ug didto na dayon ko nakabalo kung kinsa jud ay si Anton. Ingon ni Uncle, classmate daw sila ni Anton atong college. Kahibalo daw siya sa tanang kabuang ni Anton. Baye, chicks, ug adik daw si Anton. Ug grabe kuno kaayo makailis og baye nga mura ra daw trapo ba. Ug ang labaw sa tanan nga makakurat kaayo kay anaa na daw kuno'y anak si Anton. Pero sa kunahuna, motoy adik nga gwapo haman. Unya formal pa jud. Maginoo pero hinoon medyo bastos yun. Ug ingon pa na si Uncle nga sa una daw, nagsige naglaag si Anton silahang balay. Magdagay daw sila, magistorya. Pero dili ko na ko makabantay kay lagi, nara ko permi sa sulod sa balay. Halos wala ko'y gawas-gawas. Then one time ana daw, ingon si Uncle nga nakitaan ko na ko ni Anton ato. Ug daghan ko nog pangutana si Anton about sa kuha. Ningon ra po na si Uncle nga dili ko no ko pwede kay daghan ko no kaayo silag pangandoy para sa kuha. Ug after ato wala naman po daw ko no nangutana si Anton. Pero mas nagsige na daw hinuon ko nog balik-balik sila ang balay. Nagtapad-tapad ramang good ang amo ang mga balay. Ang amoa, ilang ka-angkol, ilang ka-ante. So mo tong magkita ay rayud mi. Ug nakahinumdum jud po ko ato nga nakabantay ra pud bi ako nga permi sila nga magtapok silang angkol ba. Pero lagi wala rato nako gimain. Baliwala rato sa kuha. Ug pagistorya ni Uncle ana kay natubag na din ako ang mga daghan nga pangutana. Sa mga dihing nakaila si Anton sa kuha. Nisumpay pa na si Uncle nga salbahis yud kuno kay tawhana kay ako jud kuno gitripingan. Ug the whole time nga nagistorya si Uncle kay naghilom-hilom ra jud ko. Wala na ko ni tubag ug wala na ko ni tingog pa. Paghuman ana kay nilakaw na pud si Uncle niya ako kay nibalik na pod sa kwarto. Nagpadayon ko sa paghinuktok o gahuna-huna. Unsa kay maayong himuon ako ba? Kay feeling dyan ako, dili na ko pabalikon dito. Kay bisan pa man og dili pa man dugay kaayo nga nagkaila mi ni Anton pero nag-uol ko kay gihatag na biya nako sa iyahan tanan. Gihatag na nako sa iyaha ang ako ang himaya. Bitaw. Sa matong wala na lang ako gilantaw kong phone ug gipugos na ko piyong ako ang mga mata para makatulog ko. Pagkaugma na, medyo udto na ko ni gawa sa kwarto. Akong plano ato kay mananghid ko nga mobalik na ko ilahang kaante. Kinapod biya may klase ba? Pero paggawas na ko ana, hana si mama. Naglingi-lingi pa ko ana pero wala man si papa. Ingon pa na si mama nga maayo ko no kay nakamatan ako. Kay gusto siya makiistorya sa kuha na kami lang duha. Ug medyo nalipay ko. Kay mo man ako ang gihulat na higayon nga magkiistorya min duha sa kong mama. Kaya ang nasa kunahuna kay ang ako aradyong mama siguro ang makasabot sa kuha. Pero ningon si mama nga nahuman na daw sila pablatter. Dayon, ipaadto ko nila sa hospital. Unya, ipa-check up. Dayon, drug test. Nabalaka na jud hinuon kay ko sa tanan. Sa adik-adik nga part kay kampante ra kayo ko kay sigurado kong wala jud. Pero kung nahilabtan na ba, impas yun. Pwede jud kaayo i-support para sa
i-file nila nga kaso ni Anton. Ahak na jud kaayo ni. Pagkadung na ko sa istorya ni mama, una-una na ko kay wala na jud ko'y laing choice ani. So nga ako ang gibuhat kay niluhod yun ko. Kalagi. Gusto na ko nga dili nila kasuhan si Anton. Gusto na ko i-save si Anton. Mobalikay ra ba to sa gawas? O nag-take po ra ba to siya board, diba? Sa matong niluhod ko o nagpakaluoy ko o nangayo ko pasaylo kay mama. Nag-promise ko nga magtinarong nako. Nag-promise ko nga mutuon ako musunod nako sa tanan nilang ipangistorya. Perte dyan na ako pangayog pasaylo ni mama. Huwag ako pong gistoryahan si mama. Ani angkon yun ni mama sa mga nahitabo. Gisulti na ako ni mama tanan. Og perte yun na akong hilak. Og perte yung isukuan dyan ni mama. Dili daw siya makatuo nga nabuhaton ako. Ako ani kay gadungo-dungo ragyod og nagpadayon sa kuang paghilak. Ug after sa mga nahibaw ni mama, mas gusto pa niya nga ipadayon ang pagkaso kay Anton. Pero perte dyan akong pakiluoy kay mama nga dili na lang nila hilabtan si Anton. Ako siyang giingnan nga buhaton ako tanang gusto nila. Basta di lang nila hilabtan si Anton. Napasagdahan na lang siya. Andam na kong buhaton tanan. Tanan nilang istorya sa kuha. Ako adyong sundon. Basta di lang nila hilabtan si Anton. Dugay pa na mitingog si mama. Kunya ako kay naghilak lang gihapon. Hantod sa ningon si mama, nga dili na ko mopadayon ng eskwela dito. Muli na ko sa mua. Ug di na daw ko magunahuna, ug di na ko magdahom, nga matuman pa nga ako ang gusto, nga mahimo ko nga flight attendant. Kay di na yun daw kuno sila musugot. Nitanaw ko ni mama ana pero wala na ko nagtingog o nibalik na lang og dungo. Gipiyong na lang ako ko mga mata ug nagpadayon kog hilak. Naglagot ko. Nako'y kalagot pero wala ko'y mahimo. Pero nihangyo yapon ko ni mama. Ngonta bisan lang man nga mahuman ako ang karon nga semester. Mo na akong last nga hangyo ni mama. Pag human na mag-istorya ni mama, kinisulod kog balik sa kwarto. Then gikuhan ako ang phone. Ug daghan na kaayog tawag ug mga message na pod si Anton. Ingon pa siya nga dili daw ko na siya musugot nga magbulag mi. Bahala ko nog magkinaunsa. Ingon pa siya nga muanhi daw siya diri sa balay. Ingon pa siya nga bahala kunog siya na'y mopahuman na kog eskwela. Basta di lang jud daw kuno may magbulag. Dagan pa ka siya mga text ana nga di na jud nako ma-replyan tanan. Ako na lang siyang giingnan. Nagikapoy nako. Please lang. Undangon na ni nato. Pero dili gyud daw siya musugot. Nagsige gyapon siya I love you sa kuha. Dugay ko na kay siyang naghulat sa kuha. O gusto niya nga magkaistorya lagi daw mi. Pero wala na ko na-reply ana. O gi-off na ako akong phone. And siguro mga isa ka semana gyud po tong naara ko sa balay ug wala gyud ko nagawas-gawas. Ug hantod sa naanalay kalit nga niabot
sa muang balay. Timing pa jud kay to nga wala si mama o wala si papa. Ang ako arang manghod ang naa sa balay. Gingnan ko sa kong manghod nga naa daw kunoy nangita sa kuha. Nakuratan kay ko ato kung anong naa siya diri sa balay. Pagawas na ako kay nangumusta dayon siya sa kuha. Nangutana din ko ni Archie kung kinsa or unsa ang iyan tuyo sa kuha. Kini si Archie di ay kay amigo nako or kanang kaila lang ba. Diingon din na siya nga naa daw si Anton silahang balay. O gusto ko niya nga padtuon ko dito. Or ipaon ko no ang imong phone. Wala ko balos ako ang buhaton or sa akong reaksyon ato. Wala din ko nakalihok ato. Nagpaabot na lang ko nga mulakaw si Archie. Aha ka jud kaayo tawhan na kay nganong gaanhi-anhi man diri sa mua. Gatuog yun siguro siya ga-joke lang silang mama nga ipapriso siya. Sa mo tong nagdali-dali og sulod og balik sa kwarto ug ako ang gikuhang phone ug ako ang gi-on dayon. Ug didto kay gapusot-pusot na ang mga text ni Anton. Pero wala na ko basaha ang mga message ni Anton. Nagdali-dali din kog text ana siya nga papaulio na siya kay dili ko moadto kung aha siya karon. Og didto ra mi mo istorya kay mobalik naman ko hapit og eskwela. Paspas pod kina siya naka-reply nga magpaabot daw siya. Pero before ko ana mo balik didto sa eskwelahan, daghan og taas kaayo og murag walay kahumanang kasaba na pod. Daghan kay silag mga pahinumdom sa kuha ug ako ang gipaminaw tanan. Sa motong nisakay na kog motor ato dayon padulong na sa terminal. Unya dadto sa unahan kay ni para naman pud na si Archie. Gibaliwala ra nako. Nangutana pa ko niya kung niuli na ba si Anton. Ug nikalit man siya tubag nga muuli daw to karon. Unya ning para man nagkalit si Archie. Dito jud tunong sa may naay usa ka sakyanan. Og perting kuyawa yun nako sa ko ang nakita. Naamay yun na si Anton. Nag-unsa pa man ni siya diri ba. Ulbaan jud kay ko kay basin naay makakita ba. Dili jud ko kadayon og bali karon. Unya wala jud ko nakalihok ana. Wala ko kabalo kung unsa ako ang buhaton. Hantod sa ningon si Anton nga panaugo na daw ko og pasakyon ha. Kay para kuno manglakaw nami. Kay kung maglangay-langay pa daw kuno ko, basin jud kunog masakpan daw mi. Pero ako naglingi pa jud intawon kay ko. Nangurog jud ko sa kakulba ato ba. Unya si Anton nanigarilyo ra ba siya. Unya gasandig-sandig pa siya ang sakyanan. Ug karon pa ko sukad nakita niya nga nanigarilyo siya. Ug nakahinumdum pa kay ko sa giingon ni mama sa kuha nga basin gatuo ka nga gipasaylo na tika. Kaya ni okay ko si mang gusto. Ayaw yun pangita og bisang gamay nga rason nga dili yun ka nako kaluyan sunod. Mahayan yun nimo ang tanan. Di man yun na ako ang istorya si Moha. Pero ako ang gibuhat ato. Kay kusog kay ko nakadagan pasulod sa sakyanan. Niapil pa nagsakay si Archie. Dayon si Anton. Dayon larga dayon. O dito sa unahan kaninaog si Archie. Gisungog-sungog pamiana ni Archie before siya ninaog. Kay lagi, lovely daw kuno kaayo ko ni Anton. Kay nakabantay po siya nga wala jud may tingog-tingog ana. Nagpasalamat na dayon si Anton kay Archie. Dayon ni Larka na. Unya ako, wala jud ko'y tingog-tingog. Unya si Anton pod,
wala po siya tingog-tingog. Hilom kaming duha nga gabiyahe. Wala jud may tingogay duha. Yung una anak ko, kung nasuko siya, mas nasuko ko. Perti pa na akong hilak-hilak o glud-luhod sa akong mga ginikanan para lang maluwas siya o para dili siya ipapriso. O para pud unta, mubalik na lang siya abroad ba nga murag walay nahitabo. Pero naaman siya diri karon. Murag iyaman hinuong ipadayon nga magkagubot ang tanan. Sumutong wala jud pud ko motingog. Nya siya kay wala po'y tingog-tingog. Hantod sa naabot na may duol ilahang kaante. Ako siyang giingnan nga munaog na ko. Kay magmotor cab ko padulong ilahang kaante. Pero wala gyud gyapon na ni tingog si Anton. Og wala po na niya gihunong ang sakyanan. Og wala na lang po ko nagtingog ana. Nagpaabot na lang po ko kung ako niya ani dalhon. Taud-taud ana, naabot mi sa usa ka beach. Ug iyahan nang gipark ang sakyanan sa may kilid. Dayon, iyaha din kong gigakos o gihalog og maayo. Kanang pinahaot kaayo. Ingon din si Anton nga gimingaw daw kuno kayo siya sa kuha. Ug bisan unta kuno nga ga-text lang ko sa iya ha. Para makabalupod ko na siya kung okay ra ko. Naalang yun may sasakyanan ani niya si Anton kay nagakos lang gihapon sa kuha. Unya wala gihapon ko nagtingog. Ug hantod sa kanang bitong iyahan na jud kong gihalukan ana. Murag malangkat na ang ako ang simod. Pero wala gihapon ko nagtingog ana. Pero nibalos na pod kog pa ako eh. Pero taod-taod ana, niundang ra siya. Nagsige siya pumugos sa kuha nga patingugo na lagi daw ko. Ug wala na ko nakagwantaan na ug ako siyang gipangutana kung kano sa siya mo balik og abroad. Pero nasuko hinuna siya kay kung anong mao kuno nga ako ang gipangutana. Kay ligi nagsige siya pumugos sa kuha og pangutana kung naunsa kuno ko sa amo ang balay. Kung unsa kuno'y plano nako o kung unsa kuno ang ilang gibuhat sa kuha. Ug ingon pa na si Anton nga mura kuno ganahan kay ko nga mo abroad na siya. Iya din ang gi-open ang bintana sa iyang sakyanan ug nanigarilyo na pud siya. Dayon taud-taud ana kay nikalit na siya pangutana sa kuha kung nakahinumdom na ba daw ko siya. Pero ako siyang giingnan nga wala ko nakahinumdom niya pero nakahinumdom ko nga daghan og mga amigo si Uncle nga madto sa balay. Ug tungod ato nga topic kay medyo nawala na iyahang kasuko. Ug medyo may gaan na ang among pag-istorya. Ug niingon pa siya nga sige daw kahurot yang alawan sa una kay siya kuno'y mo gasto og tagay para lang kuno makalaag dito sa balay. Mo nang sige lang daw kuno siya kakita sa kuha. Pero ako, wala jud ko nakabantay nila kay lagi nara ko sa sulod sa balay permi ana. Igo ra ko mulabay-labay sa ilaha. Nahimuot pud ko og nagkatawa ana kay daghan siya mga gipang istorya sa kuha about sa mga nahitabo sa una. Katong one time nga ikasabaan ko kay dugay ko nakauli. Naapod siya ato. Ug nalingaw jud mi sa moang gipangistoryahan ana about sa una. Pero nangutanan na po na si Anton kung unsa jud lagi daw kuno'y nahitabo. Katong pag-uli nako sa moa, katong nasakpan ko. Kung unsa kuno'y plano nako. Pero wala gyapon ko ni tingog ana ug wala na ko siya pahibaw. Kung unsay giistorya nilang mama o papa sa kuha. O nibalik na pud og kasuko si Anton. Iya pa nang gihapak ang manibela sa sakyanan. Ug ako siyang giingnan, nga gusto na ko nga mularga na siya. Nga gusto na ko nga mag-abroad na siya. Ug ni samot siya kasukoan eh.
Pinasyagit na gina siya mistorya. Kay kung ano daw ako'y magbuot, kung unsay iyahang buhaton. Ang gusto lagi niya kay makabalo siya kung unsay nahitabo, kay aron daw maprotektahan ko niya. Dili siya gusto ani nga murag ako daw kuno ang nagprotekta siya. Pero ako siyang giingnan nga dili na lang dungagan ang ako ang huna-hunaon. Ug ako siyang gihangyo nga ihatod na kog balik dito sa terminal sa motor club. Ug kalit lang niya nang gipasutoy ang sakyanan. Iyang gihunong, igo ra ko na kanaog ug nilarga na dayog balik. Gibiyaan ko niya dito. Nisakay na lang pud ko ana ug nabot na jud ko ilahang kaante. Ginan pa rin ko sa kong ante nga nanawag na kuno si mama kung ahan ako nuko kay ganihara ko ni gikan. Ako alin po nang giteksan si mama nga naabot na ko. Ningon pa na ko ante nga huna-hunaa silang mama ug papa nimo. Pagtarong na yun si muhang pag-eskwela. Ug medyo nakonsensya yun ko sa giingon ni ante. Nisulod na lang ko sa kwarto ana ug natulog ko. Pero pag mata na ko ana, wala jud nag-text or nagtawag man lang si Anton. Huna-huna na ko, okay ra pod. Pagabot ako sa eskwelahan kinatingala gina silang badge kung anong nawala ko kalit. Ako ra pa siyang giingnan nga nagsakit ko ug niuli ko sa mua. Ug nagsige na sad na siya pang-invite sa kuha nga magtagay daw mi. Ako una-huna ato kay mukuyog ko. Bisan kas alam. Pero dili pa karon kay maupawan jud ko sa kuang ginikanan. Sa sunod na lang. Kanang hapit na ko muli sa mua. Wala ra ba sila kabalo? Sabot na si Anton nga kutobra ko karon nga semester. Ug wala ko'y plano nga magsaba sila ha. Wala ko'y plano nga pahibawon si Anton nga muli na ko sa mua after ani nga semester. Wantod sa milabay ang mga pila ka adlaw, nagpadayon na ako sa eskwela. Ug wala na sad ko'y balita ni Anton. Wala na siya nagparamdam sa kuha. Pero nalipay kay ko, kaya niabot na jud ako ang binulan. May gani jud kay walay nabuo. Unsaon na lang jud kung naa, pero may gani lagi kay wala jud. Pero nagsige ba gihapon ko check sa akong phone. Kay basta hindi ay mag-message si Anton. Pero wala man. Sumotong wala po ko nag-message sa iya ha. Ang akong giunahuna na lang ani kay basin nilarga na siya pabalik sa abroad. Then one time ana, after lunch akong klase ato. Nikaon ko daan before ko naligo. Kay dugay ra ba ko mahuman og self-care ba? Bitaw. Pagawas na ko ana kay nakatapis pa ko sa dihang nikalit tingog ang phone nga gihatag ni Anton. Kabalo jud kong si Anton to. Kay wala jud ko laing gihatagan ato nga number. Dili jud pwede. Ug medyo na-excite ko. Kay dugay pud biya siyang wala nagparamdam sa kuha. Pero ang message ni Anton kay naka-caps lock jud na tanan. Ma-feel yun na ako nga nasuko kay siya while nagbasa ko siyang message nga naka-caps lock tanan. Nakabalo na siya nga gipablatter daw siya. Ug wala daw kuno siya nahadlok. Iya ko nung atubangon kuno tanang kaso nga ikaso siya. Ningon pa na siya nga di na yun hinuon kuno siya mularga. Ahak tawa na kay sa kuang man hinuon na suko. Kahasol ba ni oy?
Abi ko malinawon na unta. Ug naman po'y part sa ko ang self nga nalipay unta nga wala na siya nag-contact kay basin di ay madala na dyan ako gahangyo akong ginikanan nga makapadayon kog eskwela diri. Dagan na kasyag message sa ko pero wala na ko siya reply. Kung mo reply ko, kabalo kong mas daghan pa yung pangutana. Antod sa wala na pud ko nakapugong ako siyang giingnan na kung magpadala kasi mo ang kasuko, mo kirig yun ka diha. May reply po na siya nga, hapit na yun daw ko no. Gamay na lang yun. Unya, capital letter gihapon tanan. Unya, nakabantay ko sa mga text, kaya wala na joy gang. Wala na siya nagganggang sa kuha. Gisapot na yuning tiguwangan ni ba? Ug siguro, hapit na guni siya mo surrender ba? Ug ako siyang gitextan nga, larga na lagi para hapsay ta. Og nibalos pod ko nga capital letter tanan. Caps lock pod. Og nikalit na nag-ring ang ako ang phone. Nanawag na si Anton pero wala gihapon na ako tubaga. Nag-message pa na siya sa kuha nga kung di daw na ako tubagon kay anhion daw ko niya. Unya ako pod, ako siyang gipalagot og ayo. Ako siyang giingnan nga we, try me. Ug ni-reply din siya nga paabot diha. Nagkatawa ko ani kay kabalo kung perte na yun niyang sukua. Kung wala na pod ko na-reply niya. Gihagit na ko siya kay kabalo man pod ko nga di yun to siya mo anhi dire. Halisod pod, diba? Pero, taud-taud ana, kinikalit bitaw nag-abre ang portahan sa sala. Nyani nga time kay agatapis para ba ko. Nakuratan ko kinsay na nga bari sa portahan kay silang ante nagtrabaho man. Huwag ilang anak kay nag-eskwela. Sumutong pagtanaw na ko, mas nakuratan ko. Hapit sa Ginoo na hagbong ang tawel nga ko ang gitapis. Dali jud ko nakaduol sa yaha ug ako siyang gituklod kay ako siyang pagawson. Kay kung mga sakpan mi dire, kakuyaw na lang jud. Wala na jud ko'y kabutangan ani. Abi jud na ako siya ang mukirig sa kalagot. Pero murag ako man hinuoy mo unang kakirig ani. Tungod kay perte jud na akong kalagot. Perte na akong laguta. Perte pa jud na akong kulbaa. Nahadlo kay ko kay basin mga sakpan mi. Paktay jud ko ani. Basta kay gihangak jud kay ko kalit ato. Pero ningon si Anton nga di ko no ko mabalaka. Kay hapon pa kuno to manguli silang ante. Aha ka jud tawhan na ba kay murag nagperme mag-survey diri sa balay. Pero gipugos yun ako siya pauli kay unsao na lang jud. Perte jud ako hangyo niya nga paulion na ligi. Pero di yun na siya. Naglalis pa mi. Nag-away pa mi. Nagkahubo-hubo na lang kog tinuklod siya. Unya ang sunod niya na hitabo kay wana. Nagakos-gakos naman hinoon na siya sa kuha. Unya ako pod, bisa na suko ko, bisa na hadlo ko. Parang giganahan man pod ko. Mao jud siguro nang giingon nila nga lami jud kuno ang bawal. Sumutong naadyoy na hitabo sa mua na pod ato. Ug dagahan jud ang nahitabo. Basta kay paguman na mo, nakaigon jud na si Anton nga I love you gang. Lami jud kaayo ka. Ang Anton nga perting sukua kay dako na sad kaayog Ismail karon. Pero gi-remind ko niya nga wala pa gihapon daw mi nahuman og istorya. Istoryahan pa jud ligi daw tunamo. Pero human atong hitabua sa balay nilang ante,
Niabot yun sa point na murag wala na ko'y pake. Mura ba og love conquers all ang tirada. Gihurutan ako gahatag og buhat tanan para kay Anton. Tanang istorya niya, musunod dar ako. Buhaton ako. Daghan kay ming gipang buhat nga mga memories ani. Kay bawpod ko nga dili ni magdugay. Ug ako lang nakabalo ani kay wala pa siya kabalo nga lagi. Taman dar ako karon nga semester. Basta kay kung unahon na ato nga time kay gusto lang ako nga i-enjoy sa tanan karon. Mintras pwede pa. Then one time ana, nang invite na sad na si Anton. Nga na may adtoon. Unya ako, go ra po dayon ko. Kaya nagsige naman may halaglaag ni Anton. Akong gisot ato kay naka-shorts lang ko. Nagsige ko pangutana ni Anton ana kung ahami padulong kay medyo layo-layo naman ang amoang biyahe. Pero dili yun na siya moingon kung asa may padulong. Ugantod sa naabot mi sa usa ka balay. Natingala na jud kay ko. Motong ako agad siyang gipangutana kung kinsa to nga balay. Niingon ra po na si Anton nga nagpaabot na daw ang iyahang nanay. Ug wala jud ko kasabot sa ko na feel ato. Nabuing na gyud ni si Anton. Wala ra ba ko naka-attire og tarong? Nag-short ra ba ko? Mo nang di ko gusto mosulod. Gi-action na good ko niya goyod ba. Ingon pa siya nga di ko no ko angay mabalaka kay buutan daw ang iyang nanay. Ug wala jud ko nahimo ato kundi nisulod na lang jud silahang balay. Pero kiwa jud kaayo Naulaw jud kay ko. Ug didto na jud kay gipaila-ila ko ni Anton. Ingon siya nga nay si Rosie. Kato bitong giingon nako nimo sa una. Nagtando-tando pa niyang nanay ug nag-istorya pud may gamay. Ni bless pa ko. Ug welcome marpud ko sa iyang nanay. Basta kay saktong smile lang ko ato. Ug napod siya gipilaila sa kuha nga duha ka babae. Iyang mga igsuon. Ug dito lang ako nahibaw-an nga kinamanghuran di ay si Anton. Nagtanaw-tanaw pa pud ko sa mga naka-frame nga mga pictures dito. Ug dito po ko nakabalo nga wala na day siya tatay. Ug dito lang ko nakabalo ug nakaila sa iyaha. Dayon na nawag na iyang nanay kay mangaon na daw mi. Well, nangaon mi, nag-istorya mi. Nangutana pa to iyang ate kung unsa na yung plano ni Anton nga magminyo na ba daw. Nga murag bata pa kuno kaayo ko. Sa motong nangutana sila sa kuang edad. Wala jud ko nakatingog ana. Ug iyan ang gihawiran ako ang kamot. Ug niingon siya nga giskwela pa ko. Ug iyang giingon ang akong edad. Nakuratan gina sila kay lagi bata pa kay ko. Nangutana pa na sila kung kabalo ba daw ang ako ang ginikanan. Nasamot jud ko kahilaw ato. Pero ang Anton, niingon siya nga kahibaw na daw. Og moadto paman gani daw siya sa mua. Mura jud nagmabali akong liog kay nilantaw ko ni Anton. Pero siya kay wala nilantaw sa kuha. Ang galagot ko niya. Ug didto pud ko nakabalo nga di na gyud ay mobalik og abroad si Anton. Sa matong while pauli na mi, gipangutanan ako siya kung unsa joy plano niya. Kung anong di na siya mobalik og abroad. Ingon pa na si Anton nga magpaabot lagi daw siya sa kuha ug di niya kayang malayo sa kuha kay mingawon daw kuno kaayo siya. Ingon pa na si Anton nga paabuton jud lagi daw niya nga mahuman kog eskwela para kami na pud daw kuno.
Kaseryoso na jud kay niya ba? Murag naa na gid siya'y plano ba? Unsaon pa man na nga, hapit namang ko muuli sa mua. Kaseryoso na gyud ni Anton ay. Pero unsaon man na, bisan pa man og iyahan akong gistoryahan sa mga plano, wala gyapon ako siya istoryahe nga taman ra ko karon nga semester 3. Ug mobalik na ko sa mua. Ug nangutana pa na si Anton sa kuha, kung unsaon na lang daw kung inighuman ako og eskwela kay mag-abroad daw ko. Pero wala ko nitingog ana. Kaya sa kuna-huna, wala na dyan ay paglaom ng damguha. Kung kabalo palang unta siya. Niingon pa na si Anton kung anong wala ko no kumitingog. Ug niingon siya nga di dyan lagi daw niya kaya nga maglagyo ming duha. Pero ako siyang giingnan nga dugay pa kayo na. Nito bagpod si Anton nga hanggaw na huna namang gud ko ana daan ba. Usaon na lang dyan nagang. Nito bagpod ko niya mo nang ikaw kay padayon ana imuhang plano kay magpadayon na rapod ko sa kuha. Ana ramang gud na. Ug nakabantay ko nga after atong istorya, murag na lain siya. Ug wala na po na siya nagtingog-tingog hantod sa naabot na ko dool ilahang kaante. Nikis pa ko ana niya before ko ninaog. Pero igor na siya ni Tando. Siguro nalain yun siya sa kong istorya. Pero pag abot na ko sa balay, naaman na si Mama. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.